Good morning sa tanan. Ganahan gud kay mawali ang alagad sa Ginoo sa diyang ma-introduce ang pagkamaayo sa Ginoo. Amen. Pero kung ma-introduce ang pagkamaayo sa mawali, masubar. Amen. So, mga igsoon, pasidonggin ninyo ang inyong matag kaugalingon nga niya kamo sama ni Haring David na in every time nga doon na siya pagabuhaton, ang iyang kasing-kasing is naa na sentro diha sa Ginoo. Ningon siya nga, the joy of the Lord is my strength. Niya ba ka karon mga igsoon, kay ang Ginoo nahimong sentro sa imong paghanhi? Pasidunggi ang imong kaugalingon mga igsoon, ug hatagig masipang palakpak ang Ginoo. Thank you, Lord. Unsa man ang atong mga giagian, for the 6 days, we are excited nga niata karon mga igsoon. Excited ba ang tanan mga igsoon? And let us offer ourselves diha sa Ginoo karon nga usa ka humot nga halad nga insinso diha sa Ginoo. Ihikli nato mga igsoon ang tanan nga mahimong makababag aron madawatan nato ang panalangin sa Ginoo, no? I-turn off ninyo ang inyong mga cellphone, tanan nga makababag mga igsoon, kay this morning maghatag ang Ginoo og mensahe kanatong tanan. Akong gihangyo ang tanan sa pagtindog, magampot ha. Hallelujah. My key verse this morning is a message of Apostle Paul in Philippians, no? Nga naghatag og dakong pagtagad sa kalipay, sa pagsalig, panaghiusa ug paglahutay sa Kristohanong pagtuo taliwala karon sa atong giatubang. Hallelujah. In Philippians 4:13, nagaingon ang pulong sa Ginoo, I can do all things through Christ who strengthens me. Amen? Hallelujah. Mag-ampo ta sa Ginoo mga igsoon. Hallelujah. Dalaygon og langit no namo nga Dios. Lord, salamat kaayo Ginoo. This is a right place Ginoo para mahimo mi nga makadawat sa panalangin Ginoo. Lord, salamat, we entrust everything diha kanimo Lord. Ablihan namo Lord, i-ready namo ang tanan nga mga panudlanan Lord, aron mahimo gid mi makakaon sa imong panalangin this morning. Tanang kahimayaan, tanang kadungganan Lord, imo lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus. Manglingkod mo mga igsoon. No? Kinsay naa last Sunday? Maora ba? Kinsay naa last Sunday? Daghan gyud ang kanang mudawat sa panalangin. And now, i-recap lang nako mga igsoon ang mensahe ni Pastora last week. Isa ra ang iyang mensahe. No, naghisgot kini og kanang heaven is awaiting. No? Excited ba ka mga igsoon nga ang langit sa matag usa nato nagpaabot? Excited ba? Mao ba ning rason nga niya mo karon? Amen. Naghisgot si Pastora og we are spirit being. No? Espirituhanon ta mga igsoon nga niya nagpuyo sa atong temporaryo nga lawas, no? Dili kita makaingon nga dunay pinalabi ang Ginoo, kay dunay gwapo, dunay gwapa, dunay maot. And now the work of God manifest. Lantawa ang inyong sigmagkakilid mga igsoon, di ba gwapo na gwapa? It depend upon sa inyong gisuot nga face mask. Hallelujah, no? No, ang Ginoo gyud mga igsoon patas. Imanipisto gyud na niya. Kaya ang uban moingon man nga dili patas nganong siya man gwapo ako dili. And now moingon kita ang Ginoo maayo. Amen. Ano, gisgutan pod nga we are the masterpiece of God. No? Mga binuhata sa Ginoo ug gibuhata diha sa presensya sa Ginoo. Amen. Og naghisgot pod si Pastora Lita og kanang the purpose of God,
No, diha sa John 14:1-3 nga naghisgot siya nga dunay puloy-anan. And this is the ultimate purpose of God. Nga kitang tanan mga anak, mga katawhan sa Dios, makapuyo dito sa langit sa walay katapusan. Amen ba? Hallelujah. Atong palakpakan ang buhing puloy. Ako lang gi-recap mga igsoon. And now, ang pulong sa Ginoo nga iyang ipahatod kaninyo karon nga ako ang iyang gigamit. I'm standing before God karon sa inyong atubangan mga igsoon. Ipadala niya ang mensahe karon nga kagabi. Doon ako lima ka nga importante kaayo nga mahimutang makalahutay taliwala ning aning ni sitwasyon nga atong giatubang karon. Amen. Hallelujah. Ang ako ding title sa akong mensahe ning kabuntagon mga igsoon is giuluhan ni nako og joyful in Christ. Kinsa may nagtinguha nga ang atong kalipay everyday taliwala sa itong mga kalisdanan nga gisagubang karon maga-increase mga igsoon. Maura ba ang nangandoy nga mo increase? Maura ba? Hallelujah. Thank you Lord. No? Niingon si King David, a man after God's heart. Niingon siya nga, the joy of the Lord is my strength. Nga akong mapanghinaot karon mga igsoon nga ang joy sa Ginoo may mahimong sentro na to. No, akong gilantaw sa Webster Dictionary ang kanang meaning ani nga joy, specific meaning nag-ingon nga joy is intense happiness. No? It give great delight. No, so joyful niingon nga it filled with accusing a showing joy. No? Kanang ang joy day mga igsoon is intentional. No, niingon siya nga that si King David ingon, the joy of the Lord is my strength. So kitang tanan mga igsoon aron makaangkon ta ning kalipay, the joy of the Lord do na tay buhaton mga igsoon, dili lang di ay ingon nga mudawat. And this morning maghisgot ko og 5 ka mga priority mga igsoon so that our joy will increase. Diha sa atubangan sa Ginoo, atubangan at tunga-tunga ning atong gisagubang karon mga igsoon. Amen. In Proverbs chapter 4 verse 18, the word of God, the path of the righteous is like the first gleam of dawn, shining ever brighter till the full light of the day. No? Sama sa banag-banag sa kabuntagon ang dalan nga gilaktan sa mga matarong mag-anam og kahayag hangtod nga moabot ang kabuntagon. Amen? No? What a realistic is the word of God mga igsoon. Sa diha dayang atubangan sa Ginoo matarong ta mga igsoon. Unsa man ang atong giatubang karon mga igsoon. Ang kahayag, ang kangit-ngit sa kagabion, ilisan sa banag-banag sa kabuntagon, ug hantod gyud mga igsoon, musidlak ang bidsiliw sa adlaw. Ing ana kasidlak ang mga matarong atubangan sa Ginoo. Amen? Hallelujah. Thank you Lord. Thank you Jesus. 5 priority ang akong isgutan karon mga igsoon in order for us to increase and to grow our relationship with God to a joyful increase. Amen? Hallelujah. Una nga punto mga igsoon, no, kanunay naging gihisgutan nga we give generous time to God. Generosity with God. No, akong gilantaw ang meaning aning generous mga igsoon, nagaingon ang Webster Dictionary nga the quality of being kind, understanding, and not selfish. Abundance. Gusto ba mo na mga igsoon? Generosity with God. No, niingon diha sa Matthew 6, in Matthew 6, verse 33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and everything shall be added unto us. Amen. No, common kay nga verse mga igsoon, apan the Lord always remind us. Kay sometimes ang panalangin naa na sa tong kamot. But sometimes we failed to give adoration with God. Malibot na lang to sa pagpasalamat sa Ginoo. That's why before kuniyani, doon ay nag-challenge og tithes and offering.
No? Kay gusto sa Dios nga siya ang pinakauna and everything what we receive from God. Amen. That's what God gusto nga desire sa itong mga kasing-kasing. In everything what we do, God gusto nga, siya gyud ang una. Gusto sa Ginoo nga, we go back to the original nga, He is the number one in our life. Sometimes atong mga muduol na lang ta sa Ginoo kung doon na tayo mga problema nga gitubang, kung dili na ta ayohon sa ospital, kung dili na kaya sa doktor. And now the time, mga igsoon, niata sa COVID-19, this is the time that we go back to the original, that we kinang muduol na kita sa presensya sa Ginoo. Ablihan na to itong mga kasing-kasing Ginoo. Wala na gid milang padulngan. Lantawan ninyo ang TV, mga igsoon. Naadi akong kumulantaw mo sa kanang COVID-19 nga kanang balita, daghan na kayong patay. Daghan kina na numbers dito nga nataptan tibuok kalibutan. Na numbers dito nga namatay. Apan sa ubos mga igsoon, na numbers dito nga dunay naayo. Di ba wala pa'y vaccine, wala pa'y tampal. And why? Nga naamay na nga ayo. Gumikan kay daghan kayo ang miduol diha sa presensya sa Ginoo. Amen? Ang Ginoo, mga igsoon, ni manipisto na niingon siya nga ang gahom din sa kalibutan, nagkaanam o kanipis. COVID-19, we almost end 2020, mga igsoon. Until now, wala pa'y tambal na kitaan ani COVID-19. O kita nga mga anak sa Diyos nga niya karon, we hold on the promise of God that He will never leave us nor forsake us. Dili kita biyaan sa Ginoo, mga dili kita pasagdan. Sama ni Haring David. And everything he do, niingon siya, ang kalipay sa Diyos, may naghatag na kong kaligon. Amen? Hallelujah. It increase our time, amount spending with God. No? Karon nga tayo mga igsoon nga nasa COVID-19, ni-increase ba atong panahon pagduol dia sa presensya sa Ginoo? Doon na ba'y gibuhat ang Ginoo? Ang mga nakaangkod og relasyon sa Dios nakaingon, salamat sa COVID-19, Lord. Hiniusa mi pamilya mag-cell group every week. Walay palta. Pahinumduman mi nga, doon na sa diyang doon ay buhaton ang Ginoo. Doon na good po tayo buhaton mga igsoon. Sayod ba mo anang kanang mag-cell group ang pamilya nga hiniusa sa kada semana? The message of God, dili lang para sa itong pamilya, kundi extended na sa tanan nga nagpalibot na to. Amen? Hallelujah. Salamat sa Ginoo. When John the Baptist gipadala sa Dios, paandam alang sa dalan nga pagalaktan sa Dios, nga muhimong redeem kanato sa tanan nga mga sala. Niingon si John the Baptist in John chapter 3 verse 30, the word of God said, He must increase, but I must decrease. Niingon si John the Baptist nga, Lord, ani nga bulhaton, mahimo lang ni nako, I will be fulfilled this and I will become successful sa diyang magpaubos ko, Ginoo. Ug ikaw, Ginoo, nga Dios nga gamhanan akong ipataas. Amen? No, niingon diri nga, as we prefer the way of the Lord to human hearts, we must hide ourselves behind the greater glory of our Lord. We are successful only as we succeed on doing this. Mahimo lang dahil kunutang successful mga igsoon to prepare the way of the Lord. Sa diyang magpaubos na mga igsoon, padayon tang magpaubos. O ipataas na to ang Ginoo nga, He can do everything in our life. Amen? Ato dang palakpakan ang Ginoo mga igsoon sa iyang pulong this morning. Last week, gihisgutan ni Pastora, no? O now, akong balikon. Kay we are the masterpiece of God. Our God is a greatest architect. Arkitekto siya mga igsoon. In Ephesians chapter 2 verse 10, nagaingon ang pulong sa Ginoo, we are His workmanship, created in Christ unto good works, which God has before ordained that we should walk in them. No, sa dihadeng, kita din mga igsoon. Dili nato kalimtan. And the Word of God remind us
Mga mabinuhat dayta sa Ginoo mga igsoon. That during creation ang tanang mga butang gihimo sa Dios pinagi sa pulo. And kita ihapuhap kitag maayo sa Ginoo mga igsoon. No, amen. Ing ana ta ka dako kayog bili at tubangan sa Ginoo. Amen. Increase our focus in Jesus. No, back to original on Him that He is the number one in our life. Amen? Hallelujah. Nung nakuha ba na ito mga igsoon, nga kung gusto na ito nga kanang mo increase, at ta sa joyful increase at tubangan sa itong mga kalisdanan, we need to give kanang generosity to God. No? Atong dugangan, atong time diha sa pagduol sa Ginoo. Amen? So, ari ko sa ikaduha mga igsoon, importante gid kay ni mga igsoon. This is the foundation of our prayer, our daily prayer. Nga sa atong ilitok, unsay atong ilitok? Unang pag-ampo, ikaduhang pag-ampo, ikatulong pag-ampo, ikaupat nga pag-ampo, ug ikalima nga pag-ampo. Ani ko sa ikaduha mga igsoon? Generosity toward ourselves. No? We cannot do sa tanan nga buluhaton sa Ginoo sa dihang luya ta mga igsoon. Luya ang atong physical body. In order for us that we can do this, let us watch our health. No? If we are well, then everything we're gonna well. Amen? Kung kuan daw, hapsay daw kuno ang atong lawas mga igsoon, healthy body ta mga igsoon, everything we're gonna well. Nung mahapsay gud kuno ang tanan mga igsoon. No, amen? Niingon diri sa pulong sa Ginoo in Romans 12:1, nagaingon ang pulong sa Ginoo, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable to God, which is your reasonable service. No, amen? Balaan niya itong lawas mga igsoon. And everything sa tanan nga mga buluhaton sa Ginoo, we need to become holy so that we can receive sa Ginoo in every time nga niata. Ing ani nga panagtigom, sa tanang panagtigom kay nagaingon ang pulong sa Ginoo. Duha og tulo. Naagid ko sa inyong taliwala. Amen. Naa ba ang Ginoo ani nga dapit mga igsoon? Hallelujah, salamat sa Ginoo. Nagaingon ang pulong sa Ginoo. A holy physical body is all that He will accept. Noong dawaton sa Ginoo mga igsoon, in order for us to receive the presence every day, the Almighty God, we need to become holy. Amen? No? Our body is the temple of the Holy Spirit. Puloy anani sa balang espiritu. Tugutan ba lang nato? Anda mga igsoon, wala ta mo igabat. The Word of God remind us, our body is the temple of the Holy Spirit. Mao ni gipadayag ni Ginoong Hesukristo nga giingnan sa nga bulala kay ning tawhana, wa gani kaluwas sa iyang kagalingon, ang templo gubon. Then after 3 days, ito ko niyang balik. Mauni nga templo mga igsoon, our body. So let us holy, matubang na sa Ginoo. Ato balang mantiniran og tanduay ang atong lawas, dili ka mubiha ang nagpuyo ning atong kasing-kasing. Ato lang pasuyupag sigarilyo. Karon daghan kay sigarilyo nga kanang mga kanang illegal. Siking dakop dito, dakop diri. Tugutan ba nato? Sedang gidawat na nato si Ginoong Hesus nga atong Dios ug manluluwas. Tugutan pa ba nato nga gubo nato ang templo nga iyang puluyanan? No? Sedang gidawat na nato si Ginoong Hesukristo mga igsoon. We are redeemed God to all our sin. Nalipay ba ka anak karon nga kabuntagon nga gipahinumduman ta mga igsoon nga gibayran na sa Dios ang tanan natong mga sala. Hallelujah, salamat sa Ginoo, no? Our body is the temple of the Holy Spirit. We required to have 8 to 9 hours na pagkatulog mga igsoon. Tagaan na to in order for us to have
a good health mga igsoon. Hatagan na to og sakto nga oras sa pagkatulog sa gabi. Kaya ang uban mga igsoon, dili na matulog halos. Kay gusto makakita og daghan pa kayong kwarta mga igsoon. But timan ininyo, that is body is the temple of the Holy Spirit. No? I'm reminding giwali na ni Pastora nga tagaan na to 8 ngadto sa siyam ka oras sa kagabihon ang atong pagtulog. Amen? Hallelujah. Learn to live healthy life. We need exercise every day. Si Pastora, idara na siya pero nihatag siya exercise. Kita mga igsoon, it's our time. No? Hatagan na to aron makabaton ta aning maayong nga panglawas, no? Free from alcoholic beverage, free from sin. How full of God we are. Sadyang libre ta aning nga mga butang anak mga igsoon. And the Holy Spirit do it for the people of God. Amen? Hallelujah. Salamat sa buhing pulong sa Ginoo. Ikaduha ito mga igsoon, we need generous time toward ourselves. Tagaan na itong dakong bili ang atong kagalingon. Atong mga pinulungan, mga igsoon, atong bantayan. No? Atong mga buhat. Kay kitang mga nakadawat sa gugma sa Dios. Ang atong mga silingan, ang tanang mga tao nga naglangkob sa atong kinabuhi, walay laeng gilantaw. Kanus ata masayop. Ingon born again, muinom man lagi. Ingon born again, kusog magkay manigrilyo. Sometimes tagu-taguan pa nato, tagu-taguan. But remember, during the judgment, mga igsoon, we cannot hide anything in God. Amen? Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you for your word this morning, Ikatulong, mga igsoon. Generosity with family. No? Spending quality time with our family. No? Hatagan na to og sakto nga panahon. Daghan kaayong mga broken family mga igsoon. Kaya ang uban ni abroad, kay dunay, daghan kayong mga tinguha, daghan kayong mga plano sa kinabuhi. Ang uban, ihatag na lang sa yaya ang pagpadako sa bata. Day old pa, month old pa. Halos ang nahimong mami, ang yaya na. Gumikan kay nagukod ta, aning nga kwarta mga igsoon. The best disciple mga igsoon nga kung gusto ta mutubo sa Ginoo nga doon natay atimanon before ta makatiman sa uban. Sa mga minyo og dunay mga anak, our best disciple is ang atong mga anak. We show them the goodness of God. We feel them the love of God. Ipakita nato nila unsa ang gugma atong nadawat sa Ginoo. Kaysa diyang mga bata pa sila mga igsoon, humok ra kay nilang dawaton ang gugma sa Ginoo. Amen? Teach them to pray to God. Siyo, physically, kinsa ka atubangan sa Ginoo. Guide them to be closer to God. Hallelujah. Salamat sa pulong sa Ginoo this morning. My devotional award this morning. Karon jud mga igsoon, ingon ang Ginoo. This is part of your message this morning, Raymond. O gi-confirm ni sa Ginoo gabi during our cell group with our family. No? In Deuteronomy chapter 6, verse 5 to 7, the word of God said, "And you shall love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your might. And these words which I command you this day shall be in your heart, and you shall teach them diligently unto your children, and shall talk them when you sit in your house, and when you walk in the way, and when you lie down, and when you rise up." Hallelujah. No? I-take note ninyo mga igsoon. Kung doon na mo'y Bible sa inyong balay, basahan ninyo balik mga igsoon kay this is the duties of our parents. Nga tudluan gid nato ang atong mga anak sa mga maayong buhat mga igsoon. Doon na kayo story mga igsoon sa usa ka amahan o usa ka anak
No? Ang anak nangutana kay yang papa driver ng tricycle, mukuyog pud ang iyang anak. Iko nga nangutana ang anak sa kanang amahan pa. Unsa pud kadak-a ang Ginoo pa? Hunong sila kay ilang balay dool man sa airport. Anak, nak, lang tawa eroplano nak. Di man baklaro eroplano di na pain sa nga. Gamaya des Ginoo pa, inga na rang Ginoo pa. Wala mo tubag man nak, masahero na ta. Kay magparking man sa parkingan sa manguan kay mahal magbayad ang kanang manguhag pasahero sa airport. Adto sila. Ana ang amahan pag landing na sa eroplano, ningon ang amahan, nak, tanawa, tubagon ako ang imong pangutana nak. Tanawa ang eroplano nak, mauna ganina dito gamay nak. So, ha? Pagkadakuha di pa? O nitubag ang amahan sa iyang anak. Nak, ing ana pod ang Ginoo nak. Sa dihang layo ka sa Ginoo nak, gamay ang Ginoo sa tong kinabuhi. Apanak, kung duol ka sa Ginoo, kanunay kang nag-charge sa pulong sa Ginoo everyday, ing ana pod kadak-a ang Ginoo sa imong kinabuhi. Hallelujah. Let us teach our children sa gugma sa Dios. Ipasinati na to nila nga taliwala aning kalisdanan na to. Bisan pag bulad na itong sudan. Thanks God. And the Holy Spirit matingala ka. Hurot yun na inyong bahaw. No? Basta pasalamatan na to unsay gihatag sa Ginoo. Amen? Spending on our family cell group sa matagabi. Nakasulay na mo nga nag-cell group mo sa pamilya nga wala gyoy palta kada semana and you are excited. Ang imong mga anak mo yun pang karon na ta mag-cell group. Pwede ugma nak. No, our regular cell group sa among pamilya is Birnis gyud og Sabado. Una og usahay na Birnis na magpawali nako og patay. Na magpaatog birthday mi ko nga ugma na lang ta. Wala gyud rason mga igsoon. Moingon ta sa Ginoo, Lord sunod semana na lang kay basin maanad ta. Dili ra ba mahunod, mahurot ang sunod semana. Amen. Hallelujah. Ikaupat mga igsoon. Generosity of our ministry. No? Jesus not just give word but also bread. In John chapter 6 verse 35, Jesus fed his ministry. And Jesus said unto them, I am the bread of life. He who comes to me shall never hunger, and he who believes in me shall never thirst. Amen? No? Hallelujah. No, salamat sa Ginoo. Unsa man nga ministry, naamo karon mga igsoon sa buluhaton sa Ginoo. The work of God, kung naa ka nang ilabot mga igsoon, you receive the blessings of God. No? Buhaton na nato mga igsoon, dili lang kung doon natin problema, kung dili, buhaton nato ni regularly. No? Sunday service, mga igsoon. Katong doon na pa'y COVID, pag-start sa COVID nga, naalang ta sa online nga panimbahon, daghan yung nagsik mga igsoon nga, kanus aman ibalik ang kuan, oy, physical nga simba kay, lami na gid kayo. Sadyang ibalik, ikaunom na ni nato nga Sunday karon mga igsoon, sadyang ibalik bitaw mga igsoon, ya, ni ulan ragamay kayo, hangin ragod, nadi gid ko kasimba, Lord, sorry gud kayo, Lord, kay ulan. Pero mga igsoon, sadyang doon na tayo buhaton mga igsoon. Muulan man, sugod bisan unsa nga service mga igsoon. Wala gyud rason nga dili ta makaanhi nga panagtigom. Amen. Pasidunggi ang inyong kaugalingon mga igsoon. Hallelujah. Devotional every day. Lord, sorry jud Lord, kay na ninawag kwarta na ni. Di sa ko ka devotional ugma na. Wala gyud rason mga igsoon. I'm doing my devotional every day from Monday to Sunday. From 4 a.m. mga igsoon. Ako nang gipasidunggan ng Ginoo. Nalipay ba ka? Nga nagilipay na to ang Ginoo every day.
Sadyang gilipay na to ang atong Ginoo mga igsoon, it will manifest sa tanan na to. Diyas tong pamilya, diyas tong trabaho, diyas sa tanan ng mga tao nga naglangkob na to. Doon ako'y verse karon nga ihatag ninyo nga mabalon yun na to mga igsoon. Hallelujah. God provide so that we can continue to give our time, our money, talent, skills and resources for His ministry. Padayon nun ako mga igsoon, seal group mga igsoon, weekly mga igsoon. Sometimes dili mi makasil group ni pastora kung duna sa mga gibati, but kami gi-encourage gid mi sa mong leader. Do it regularly sa inyong bulhaton. Wala tay rason mga igsoon. Continue to train, magpatudlo ta. O continue to dwell the Word of God. Read the Word of God every day. Gitudluan ta ni pastora nga sa dili pa mangaon. Memorize a verse every day. Dili makakaon og way memory verse. That was for the glory of God. Amen? Hallelujah. Winning souls. Inviting people back to God. Bisan pag mangutang tag ipliti mga igsoon. But for the glory of God. Makabaton gyud ta mga igsoon og joyful increase para sa buluhaton sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Thank you Lord. No, salamat sa Ginoo. My last mga igsoon. Ikalima mga igsoon. Asa man ta ibutang sa Ginoo. Kitang mga anak sa Ginoo, kitang mga midawat na sa gugma sa Dios. Mahimo kitang panalangin mga igsoon. No, gibutang man ta sa Ginoo karon sa sitwasyon sa COVID-19, kitang mga nakabaton og relasyon sa Ginoo, dili ta pareha sa uban. Tugaan tag inipi, pamahol, sardinas, paniuto, sardinas. Kita mga anak sa Ginoo mga igsoon. Lord, i-post pa. Lord, salamat sa panalangin. Noodles, 5 kilos nga bugas. Mahimutang makapanalangin sa mga friend na to nga dili pa kanang wala pa makabaton og relasyon sa Ginoo. Apan ang uban mga igsoon grabing reklamo. No, tudluan na to sila mga igsoon. Amen. Generosity on secular duties. No? Kung asa ta gibutang sa Ginoo karon, nagnegosyo ba ka? Nagtrabaho ba ka? Mahimo kang panalangin sa mga tao nga nagpalibot kaninyo. Sa una lagot kay ka. Kay imong iskindi kusog kayo. Negosyo ka iskindi, gitaparan o gupat ka iskindi. Grabe na kasuko, grabe. So, tawhana. Apan salamat sa Ginoo. Lord, thank you Lord. Nanay ikakumpara kinsa gilami. Apan nasayod ko Lord nga ang iskindi sa imong mga kanakan lami gyon. Amen. Hallelujah. Mahimo na tang panalangin sa atong mga kontra, sa atong mga silingan. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Increase of opportunities. Be generous in every ability God place you. Kung asa ta gibutang sa Ginoo, asa ta karon gipahimutang sa Ginoo, mahimutang panalangin because we are bringing the glory of God. Ang panalangin naa nagkuyog-kuyog na to. Amen. Hallelujah. In Proverbs chapter 22 verse 29, nagaingon ang pulong sa Ginoo, do you see a man who excels in his work? He will stand before kings. He will not stand before unknown men. O kinsa na nga kings nga gisgutan mga igsoon? That was Jesus, the kings of all kings. Nung mubarog ta sa pagpatsidungog diha sa tong buhi nga Dios. Padayon ta mahimong panalangin sa tong gitrabahuan. Asa ka gibutang sa Ginoo. Hallelujah. Ako mga igsoon, nakabuhat ako ani mga igsoon. Katong naa sa John 3:3 nga nagpaubos. No? Na ako sa trabaho karon nga pinakaubos gyud nga trabaho nga gibutang sa Ginoo nako sa construction worker. O kulangon mi og kanang libor mo masa pud ko mga igsoon. No? Ipadala ko og mga kanang tawo nga butang nato ang ilahang kuan dinhi sa kalibutan kaalam sa pag-eskwela ubos-ubos ra gyud. Ipadala po ko ni sa kong amo og mga driver nga mga gahi-gahi na gyud pod kay mga idaran
Apan salamat sa Ginoo, basta panalangin ka nga gipadala sa Ginoo. Sadyang padayon ka magpaubos mga igsoon. Ang Ginoo padayon nga magiya ka nato, no? Tudluan nato ang ato ang mga tao nga nagpalibot diha sa trabaho. Teach them to obey the law. Kay tanan nga pagpanarbaho doon na ginay pamalaod, no? Dalon nato sila sa tanan nga mapapag-ampo mga igsoon. During my devotional mga igsoon, daghan kayo sila, almost 100, but the memory of God, iyang gibutang sa kuna. Every day yun mga igsoon, ang mga libor o mga driver, ako yun ang gikonfess to God. Daghan kay matingala ko nga wala, may lista. Nasag ulo man, gumikan kay ang kaalam sa Ginoo, iyang ihatag ka na to. God wants the best for us. Drive a nice car. Nanghandoy ba mo ana mga igsoon? Makabaton og nice church, nice house, best work, good business, best cell group, nice family. Kining tanan mga igsoon nga kung gisgutan, it will manifest mga igsoon. Sadyang nihatag ta og quality time diha sa Ginoo. Amen? Hallelujah. No? My last verse mga igsoon. Ilista ninyo mga igsoon, kaya aron makadawat ta sa ganti sa Ginoo. And this is our real situation karon nga naata sa pandemic. Revelation chapter 3 verse 10. Because you have kept the word of my patience, I also keep you from the hour of temptation which shall come upon the earth. Tungod kay gituman mo man ang akong sugo nga magpailog ka, ilikay ko ikaw sa mga kalisdanan nga moabot sa kalibutan aron pagsulay sa tanang mga tao. Amen. Walay excuse mga igsoon sa pagsulay sa Ginoo. And now, during pandemic mga igsoon, sadyang padayon ta magpailob on our present situation mga igsoon. Ang Ginoo padayon usab magtipig sa atong mga kasing-kasing. Nga in every situation nga atong pag-atubangon mga igsoon, mahimog yun nga mahimaya ang Ginoo. Amen? Hallelujah. Ato tang tagaan og masipang palakpakan ang Ginoo sa iyang pulong. Kung balikon mga igsoon ang 5 ka priority in order to have a joyful increase mga igsoon. Number 1 is generosity to God. Increase our time to God mga igsoon. Generosity toward in ourselves. We need to watch our health, mga igsoon. Generosity with family. Quality time with family. Generosity of ministry given by God to us. That we must love the ministry given to us. Generosity of secular duties. Mahimutang panalangin asa tagibutang sa Ginoo. Sa negosyo ba? O sa kanang trabaho ba nga gibutang mo sa Ginoo? So, mao din taga-Happy Church, no? Bisag gikuan kanang kanang gisaway na gikuan. Padayon man gihapon magwali kada buntag. Bisag masayo, bisan og kasukan ni busing, padayon man gihapon. Sa akong gitrabahoan mga igsoon, every day, Lunes ngadto sa Sabado, gipanalanginan ko sa Ginoo kay every day ko magwali dito. Kuya Cesar, no? Kanang purman niya, kailan niya nga purman, ang akong purman dito, nahimo kong panalangin dito. Everyday naasa ang mga libor, nasa mga 60 kapin. Ang driver po, daghan po kayo, kay daghag sakyanan si Idol. Nahimong ang buluhaton sa Ginoo, iyang gipa-increase mga igsoon. Amen? Hallelujah. Diha sa inyong gilingkuran karon mga igsoon, let us declare that we can do these 5 things mga igsoon. Because the Spirit of God who strengthens us, maanaa ka na to mga igsoon. Amen? No? Doon ako'y prayer nga atong i-declare sa Ginoo karon nga kabuntagon. Just repeat ani mga igsoon diha sa inyong gilingkuran. Hallelujah. Are you ready? Hallelujah. I believe in God. Kusga mga igsoon. I believe in God. I believe in God. I believe in myself. I believe in myself. I believe all the 5 things to come true.
I believe that I accomplish the things I committed to do. I believe the ability to commit. And to do my goal to grow into a joyful increase. I can do all these things through Christ who strengthened me. Amen? Napanalanginan ba mo sa pulong sa Ginoo, mga igsoon? Maora ba na mahatag na to sa tong buhi nga Dios? Hallelujah. Akong gisugdan og pag-ampo, mga igsoon, akong mensahe karon nga kabuntagon, akong tapuson sa usa ka prayer. Sa inyong gilingkuran, close your eyes, dayon atubang nga ang presensya sa Ginoo. Itutok ang presensya sa Ginoo nga naa sa inyong atubangan karon. Numuhatag the Holy Spirit mugiya kanato pagbuhat aning mga butanga. Dalaygon og langit no namo nga amahan, Lord God. Salamat sa imong buhing pulong, Ginoo. Mga importante kay nga mga butang, Lord, that remind us sa mong pagpanginabuhi, Lord, taliwala ning sitwasyon nga mong giatubang karon, Lord, that we hold on your promise, Ginoo, that you will not leave us, Lord, nor forsake us, Ginoo, Lord. Among dawaton kinatibuk ang panalangin, Lord. Amo kining itipigan sa mong mata kasing-kasing, Lord. Amo kining ikinabuhi, Ginoo. And we are ready to share the good word, the good news sa tibuok katawan sa kalibutan, Lord. Dalaygon ka, Ginoo, ning takna, ning kabuntagon, tanang pagpasidungog, tanang pagpasalamat, imo lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus. Another claps para sa Ginoo, mga igsoon. Thank you, Lord. Akong ihatag, ang nahibilin nga. Salamat, mga igsoon. Ayaw katingala nga sa dihang gidawat nimo si Jesus nga Ginoo manluluwas. Gusto sa Ginoo iput in order imong kinabuhi. Ang isgutan sa atong magwawali is i-order atong kinabuhi kay Kristohano nata. Kamin ba mo diha? Sa wala pa ta mahimong magtotoo ni Kristo, walay order atong kinabuhi. Bisa kung sana lang ang ato ang kuan kanang buhaton, planuhon, tagaag panahon, no, unsa atong naunaan. Matod ba sa usa ka kuan natanaw na ko ba, naingon siya nga. Kuan daw siya, bisexual daw siya. Unsaon niya pagkabalo nga pagkabuntag nahigugma siya babae, pagkabuntag another na buntag higugma na paglalaki. Ingon siya inigmata daw niya, unsa daw iyang ganahan mo na daw na. Inana ta wala tay order kung walay Kristo sa atong kinabuhi. Pero kay naa naman si Ginoong Hesus, butangan ta niya order aron ma-experience nato kining kalipay niya. Mo ni gisgutan kay natibukan. So ang order 1 to 5. Kinsay una? Amen. Ikaduha, ako. Ikatulo, pamilya. Ikaapat, ministeryo. Ikalima, trabaho. Kung wala na nimo pa gibuhat, ibutang nag-order imong kinabuhi para masinati nimo ang kalipay nga gisgutan sa pulong sa Ginoo. Kalipay nga di mag-usab-usab. Kay ang ato amanggong kinabuhi sa una nga wala pay order, kanang malipay lang ta kung walay sakit, walay problema, walay pagsulay. Pero kung naa na gani, matuyok na po ang atong pagbati. Ba't kaning order sa Ginoo nato, mag-ulan man, mag-init man, naabay pagsulay o wala man, maura Japon. Namatyan man, wala may kwarta, wala gikaon, maura gyapon. Kung gusto ka anak, buhata ang order sa Dios. No kayo sa ibisan o kabalo na ta, di gyapon nato mabuhat.
Kaya naagyod tayo dagko nga panahon sa uban. So, makita na to, daghan ang nibiya sa pagtuo, kay wala nila buhata ang katungod nga gihatag sa Dios nato. Kung una-una to ang Dios, nindot kayong hanay soon. Bisan pag mumata ka alas 6, ayo ako kasagara na karon dili pareha sa old na ako nga dapuyan nga makamata ko usay og alas 7. Karon makamata na ko og alas 6. Ako lang mong gipatanaw sa order. Ini mata na ko 6 o'clock, 6 to 6:15, 6:30 ana may pinakadugay. Mag-start na dayon ko ana og gawa sa balay. Mag-hike ko, mag-speaking tongue. Pag mag-speaking tongue, human ana na ang may devotional nga online, mukuan ko devotional sa online. Pagkahuman, mag-devotional ko personal. Pagkahuman, doon na po ko sa pulong sa Ginoo. It takes mga hour kapin. Gamay ra kayo, di ba? Oras kapin, ikaw na po yung mag-devotional sa pulong. Mag-awit ka sa Ginoo. Pagkahuman ana, ato na din ka, kaon na din ka, mag-ilis na. Mahimo man ni nato. No? Mahimo man yun nato kung hatagan na natong atensyon ang order sa Ginoo. So di na nako tason pa. Balik-balik yun ni nato nga gisgutan nga kung mabutang sa order bisan pag nihit o kadagaya ang kalipay sa Ginoo na agihapon imong ma-experience. So manindog mo maigsoon karong buntaga. Mao ni atong kinabuhi. Amen. Muna ni ang normal nato. Una ang Ginoo, exercise ka. No? Salamat po sa Ginoo sa bakong balay ngayong gihatag nako kay ang exercisean bitaw di na kumugawas. Taas kayo, balik-balik. Kumanog exercise, lingkod magpainit. And I feel strong sa akong kinabuhi. No? So, muna siya ang usual na tong buhaton. So, kung wala na nimo buhata, hinay-hinay o put in order ang imong kinabuhi. Hatagig bili una ang Diyos. Imong kaugalingon, ayaw abusari. Matulog kag sayo. Pinakadugay alas 10. Mata alas 6. 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 7, 9 hours. Ayaw og abusari kay templo sa Dios. Imong pamilya ayaw pasagdi kay nakinahanglan na nimo. Imong ministry ayaw kalimot nga ang purpose sa Ginoo mo win soul and make disciple ka. Ayaw kalimot nga kinahanglan malig-on ka, attend og cell group. Ayaw kalimot nga gusto sa Ginoo iya kang pauswagon. Ayaw kalimot paghatag sa imong tithes and offering. Doon ay usa ka negosyante kung gingnan, nahalinan siya. Don't forget your tithe. Kaya ang tithe is to the Lord, for the Lord. Siya ay salamat sa pagpahinumdom. Iksoon, atong buhaton ang tarong at tubangan sa Ginoo. And mahimutang blessing sa atong workplace. Mahimutang panalangin asa taga-trabaho. Ang kaning tanan naglangkob, mahimutang ma-experience ang gitawag og kalipay nga ni mabayiran sa kalibutan, ang kalipay sa Ginoo. Hallelujah. Una-una ako no karon samtang nagtindog ka, unsa may wala nimo mabuhat sa order nga nadunggan karon. Mangayo tagpusog sa Ginoo, mabuhat ni nato. Gusto sa Ginoo ma-experience nato ang joy, ang kalipay niya. Masinati nato ang trabaho niya sa atong kinabuhi. Mahimong malig-on ta tungod kay naay kalipay ang Dios. Ang kalipay sa Dios namuhat sa atong kinabuhi. Let's just commit sa Ginoo karong buntaga. Kung pagkabuntag mamata ka diretso kag kaon, diretso kag tuon, iba ko na kana ipadapli na. No? Kundi Lord God, makahinumdum ko everyday, unahon ka nako. Then akong kaugalingon. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah, God. Hallelujah, Lord. God, hallelujah.